Huwebes sa buntag sa Chile sa December na. Para po ko sa servisyo dahil para po kong sa mga bata. Kaya klase pa sila ron. Pura last din na klase nila kay ugma pag ilang party sa Holy Spirit. So sa bago eskwelahan, nag-party na. Kurilya, Ulhay, nag-party na sila. Karon pa ugma pa sa Holy Spirit. Sa mga nagdini nga. Napatay ito lumanon, basta kasihan pa. Iguado ko na ito na nilabay. Mga liya, campus Ginoo sa labay sa simbahan sa Kurilya. Sa simbang gabi. Katulong simbang gabi na ron. Tapos kay tasan, mga alamdagag mga auto sa mga taong naglatagaw sa kalibutan. Ito, so, campus Ginoo, dito tanan, sa kay tasan. Mga pagari Christmas na naman tanan. So, maraming ulit ang Merry Christmas na naman yung tanan. Dapat ako na-respond. Buto ako. Para paon. Kamusta mo? Tanan. Siguro ko kung nanimba na mong tanan. Ang butas kay tasan. Nagtagan sa basket kinabuhi. Basket ko nung taas kinabuhi. Mga pangkay-sikay katatatan. Service yung katandaw. Hapit na din po hapit na po kumana po ang kuan ni Precious. Sa 9 months. Mas Precious ugma. Kami nga man ito yun, pero saan naman. Hindi naman ito pag nga. Nakuy, mamisudad doon sa atong padagaan si Precious o pancake. Napampakoy sinaksak ano lang itong itagi kasi para pancake ni Precious o mapahon. Nakalang pagdikaglayang mamisusong adlaw. Ito, diyan mo ko'y mamisong nadawat lihas adlaw. Ito, nasubaybay sa vlog. Damay yung kasgit na hapon ni share ni Upaw. Share ko na sa Upaw kayo mama ng pa ni Precious. Kaya kasi ko sa Armando dito ka biyahe. Kaya naman sa Utos Manila nga kanan. Mga pas mo sa Dubuay kwarta. Mga ay pod. At ang bitasan ni Dr. 100 si Precious. Kumahas mga bata yung ibaw. Baka man napati. Ang ganyan sa dito gani. Kung nagsatungo ka sa baybay. Ang tanong. Good morning sa kanan. Ay, hindi mo makabalo. Diyos Mendoza. Kasi naman. Manigin na wala kanite. Yung sarili mo na kasi na yung alasa. Positive. Kaya mo may ang servisyo niyo kasi daw na sabi na dito sa pangbuhaton diya sa Korea kang mas ang pamilya. Good morning. Miss Lisan Alan, good morning diya sa CDO kung mga Dominguez. Sa mga nagipahiti mga viewers. Salamat ka aming tanan. Kamusta? Mamiling ayok. Kasi kalim sa kurasa karoon kaila. Masada rin sa Pilipinas. Good morning na.
Niti manlangit ay good morning ya sa binsan. Sa binsan man ko yung natinang pakyaw. Okay. Kasi ko lang tanan na hindi ko nang kumuulit sa family house. Uli ko. Kita lang yung mga vlog. Kaya ako makauli. Naram ko di paabot. Nakapagod makauli. Napagalaka tayo muli ko sa family house. Kaya ito ako yung mga hindi ko pangpayag. Pagka ko sa family house, sinanay lang sinamaalis. Kasi ay sa Cebu. Bawa ko ako kay bawa ko ng nasastart ko ng managsoon. Ako kay bawa sa update ng Florani. Ito fried chicken. Hindi mo makabalo margari yung kasi mga tiguan. Hinay-hay, anak-anak ako ako mga tiga. Hapon ko yung tiga magkarigit. Hapon yung baligsit naman. Sige na maghilat ng langit. Naglangit, hilak, manapod na nga bulgoy kalipay, bitaw, do. Kaya kalipay langit, sigurang hilak. A few moments later. Nga ay matungpal siya. Karon pa di ko mga bitsa. Kuan. Punda kay nanguha mo punda ganang buntag. Karon ka video ganun kay ay dali. Karon ka naka-relax naman ko. Ano ning pulihan. Budget. Mamajud ko kada di gani hugis Merkulis mangilis ko budget kada semana kay kuan loy bitaw po ng mga bata og kanang magdugay og budget kay kasi mga to nga na ba kay bor kag semana ja say eskwelahan makalipat say di maka ilis ditso so lagay ko ng budget daanan mo na ato di nga lidaan ang paningkamutan sa ganihaw. Ang katulid dito nga nakato kay nakuwan man gawas ang gibutang nakato na na-stress ang gibutang. Dora ni ka kuan. Dora man ka legit daan ko to ha. Ang bilisan og kanang kuan. Adun sa bilisan og kapin. Kada semana bisan pag di ko ingnan lagi. Ganda inaman pa ng ingnan. Mga nagbaho sa kay. Bonus ko sa kanya hatin. Muli kuan. Serbisyo.
Bidget. Ito, habaw. Pundahan. Kasi man na ko magkuan, mag-change og ngani. Pag mga toalya, wala din yung servisyo. Ay, abot sa mga bata nga. Ano ni, limpyo na. Yan. Ang tanan ka mo ron, sa lingaw diha. Agaban nga ron mga alas. Tus media agaban siguro nga mga tunog na. Kahuway. Okay. Ano ko. Medyo ko magtagpilaw-tagpilaw. Ikan tayo ko silong, nagkuhan ko, naghilokos. Naghilokos siya sa silong. Ano na nagpaadyon. Hilis na kong hapid. Ito na po pikas kwarto. Hi, madong palis. Medyo nga po sa tanan na ako sa taas. Ikan ako silong. Ito ka na naglabak ko mga bedsheet, mga pundahan. Sa paghuman, nagdigamo ko paniod to. Human nagpanghipos dito sa kusina. Lugay man nanyod to kay kuan man. Lugay man mamahaw, niyod to may alaon na nakapin. Diya. Sa pamahumag panghinlos kusina, nanghinlo ko siya sa silong. Saka na po ko dari kay kuan, mangabit ko sa pundahan sa bedsheet. Kaya nangalilay ko bedsheet. Kaya mamagini ang servisyo. Hindi ko pwede di ko mangalilay kada semana. Kasi pag masigbag yung mangalilay ko. Kaya gawin po ng mga bata o pagdugay ni mo di alidaan. Nangalilay ko ugma, mangalilay po ko toalya. Mado naman nagmuinit ni ugma. Kaya makapangalilay ko. Kamu diha, kumusta man mo? Ang lakas panahon. Jit Mendoza, kumusta? Bilma Makabalo, dari sige po nataniya gamay sa kalit og bundak, murag hapon ang kuan. Sa mga tao. At least nakatuog ang hinay-hay na. Katuo na. Aga-aga ni ugma aya kanang puti ang tanan sa mga nakatuo na. Nabigay ko na inazan nga ni. 60 ako nga ikan uwan. Pagpilay pagkadaw di maaga. Pero at least 60 di minimang tukoy. Minimang tukoy mo na hinay-hayog ka ng hindi maintan. Di maagang waswas mo minimang tukoy mo na nga sa kastaas. Ano po, nalindahaw na po. Di ko suko kalijot kay tataad. Magkabit ko. Nilis ko punda. Kamusta mong tanan? Maayong Pasko. Advance Merry Christmas ninyong tanan. Sana all. Merry Christmas na. Bago na magatay pinaskuhan. Ikan sa langit. Ang po ang diskaitas ang natay pinaskuhan. Ako okay na ko kay pinaskuhan. Basta ang panglawas okay na. Salamat ako sa Ginoo dako dana nga makapanikay sikay ta kay abtik kapag nakabaho pa man ta.
Patay. Mga obligasyong mga apo. Saan taman, nga mga banitang papel. Pasalamat ng gihapos kay tasan. Kaya basin ay kalis ginawa ng mga apo. Hani baro ni mga sunog. Undag umalanta. Ma'am Yuning Ayok, advance Merry Christmas. Diyan ni Ma'am Cherry Ulrich sa Valencia, Danau. Sorry jud ma'am, wami ka na sa birthday ni nanay. Kay gawan-uwan sa maputi paglagan nila upaw. Pasensya jud ka aje. Sa unang panahon kay kuan man to. Pampo ko'y trabaho. Karon din ako pwede magligoy-ligoy. Kay naadto rumanon para sa kaugmaan. Sa katuday ng PM na wala siguro to si Zakahibaw o asa kapit ng lugar ha. Ako kung nakahibaw wala dito mga tana. Siguro Marites siguro to siya. Salamat sa mga kamarites. Saan mo? Christmas party eskwelahan. Dauran ng eskwelahan. High school o elementary. Dauran ni. Secret sa nakahibaw. Bitaw. Huwebes 19 na yun na pasyon. Nadod. Pasyo sa silong. Hindi na sa ta. Ha? Ayaw ko no. Servisyo mapalis nga ni nga sigigan.